Ang pag-ampo nga dali tubagon sa Ginoo. Mura gayud ang pag-ampo nga kinasing-kasing concentrate. Kay ngano man, dili basihan ang kataas ug kamubo. Ang importante nga gikan jud sa atong kahiladman igsuon. Gikan jud sa atong kasing-kasing ngano man. Daghan biyang nakasala ang pag-ampo nga taas. Ngano man, diya sa pag-ampo nga taas, dili tanang tao concentrate, ang uban na distract ang hunahuna, ang uban nagkutab-kutab ng baba pero wala na ni kanaog sulod sa dughan, wala na siya point sa Dios. Importante nga kung kita mag-ampo gani, kinahanglan ka ng pagtawag sa balaang ngalan sa Ginoo, kay balaan na dapat tawgon nato na seryoso, concentrate gayud. Munang nindot yun ang mag-ampo ka nga naka sa imong kwarto, no, siradaan nimo, walay makadistract nimo. Kay usahay manggod nato malikayan, na usahay agi sa kataas, mabayas ng atong hunahuna, ba na rin nakutab-kutab sa atong pag-ampo, wala na nakonsentrate. Muna igsoon ang pinaka-importante timan ilang kanang gikan jud sa atong kasing-kasing. Kung kaya ka nga mag-ampo og taas, do it. Ang importante concentrate lang para dunay points at ubangan sa Ginoo. God bless.